May adlaw mga idol, manghinaot na butas sa inyo mga mayang pangalawas. So may makadaot sa atong pangalawas. Kaning noodles makadaot ni siya. Kaya mo na siya processed food. Ang kaning mga sige panigarilyo po makadaot. Yapon na siya. Kaya daghan manag nikotin. Pero kung sa maging nabiruan nga makadaot na to. Mao ni atong hisgutan karon mga idol. Manamamahaw sa ako kay gadali na po ko pamahaw kay mo trabaho na po. Akong gikaon ganiron o noodles makadaot mo ko nun. Kanon tani noodles pero talag sara kay ayaw permiha. Abi nimo daghan kay makadaot ng panahon na ng kalibutan na halos tanang pagkaon makadaot na gikan sa tanan sa pagkaon kaon kag mga humay makadaot na gyapon na kay tungod sa kadaghan sa mga kemikal sa panggamit ana sukat pagtanong ipang sprayhan o sa pagipangkuan mga chemical herbicide pesticide mo na siya daghan kay makadaot bisag sa atong kanon mga sudan sige kagkaon aning mga dilata mga noodles unsa man na diha kanang hotdog mga chorizo mo na siya mga processed food mo na makadaot din na siya ang gibutang ng mga preservative mo na makadaot nimo mo na daghan kay makadaot ang panahon bisag unsa wa na mapili mukaon kag prutas kanang mga apple imong gikaon gikan sa gawas gibutangan gyapon ang nila wax nga para padugay dugay manadaot ba dili malata ang ilang apple mo na nga bisag unsa tanan makadaot daghan kay makadaot mo na maglibog na kag unsa imong kanon ug ang dili makadaot ka na imuhan lang kaugaling yung tinanom mga utan para sa kalamonggay magtanom ka garden ka sa inyo ha ginagmay ra nga garden dili na siya makadaot kay wala man ginain mo gamitig mga spray ug lami gani ka na mamalit kag utan kanang pilion nimo to katong mga uluron kanang ipang ulod-ulod na yung mga dahon ba kay wala man gamitig spray pero katong hapsay kay nga mga utan grabe tong spray nga gipanggamit ato nga mga chemicals mo toy makadaot nimo pero sultihan ta mo sa tinuod no ang biruan gyud ang makadaot aning kalibutan natin pagkahilabtanon na to sa atong isikatawo hilabtanon kay kasi imong mga silingan hilabtanon kasi imong mga tanang bantayan nimo ng mga obra sa imong mga amigo na mo na makadaot sige kang panghilabot sige kang panglibak niya sige kang marag masuya ka ba suyan ka ba kung say na nasa uban gusto po nimong palabuan mo na siya makadaot sige kang panghilabot labtanon kay kang pagkatao madaot yung ka madugay asa ka po niton sa hukay mo na siya makadaot nga ayaw panghilabot ang importante bisag makadaot ang imong gikaon pero nasigir kag kaon nabusog ra ka mo survive ka ginagmayan ng kalibutan na pero sikit mahilabot dali ra kay ka madaot mo na siya thank you salamat salamat kay